Malipayong Sabado. Choose you this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. Let us motivated and choose to serve the Lord karong mga Kabuntagon as we watch Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning, good morning. Good morning. We are back in the studio. Back in the studio. At taas-taas ang inyong bakasyon. Yes. Dugay-dugay ko. Finally na kumpleto na yutap sa pila ka mga episode nga na nag-absent, tayo bullied, and nanapod, lahin na po, diba? So, Ate Bing, nag-Jensan sila, wala. Wala mo. yes. Sige lang yun. Nagbakasyon si Bing, tapos ikaw nasa school. Na-busy sa work, Yes, pero magpasalamatan na to, ano nga, napot tayo mga willing nga mga volunteers nga mo fill in sa ato ang kawad no? Yes. Si Ma'am Always. Laila, si Sharon, si Abigail Durano. Here, salamat kaayo nga inyumingi tubos ano mga panahon nga wala mi. Actually, dili na gapta kompleto ron. Wala pa si Ma'am Ange. Yes, nagbakasyon po siya lang. Nagbakasyon pa, diba? Yes, sa lain bahin mga kapaglaom, atong imbitahan atong mga kapaglaom nga nagatanaw sa atong television, pinagi sa atong mga live nationwide sa atong GSA Channel 33 sa atong local antenna, and sa Luzon Channel 44 sa atong TV Plus, and diha sa Visayas Channel 25 sa local antenna. And happy morning sa tanan mga kapaglaom. Ang pasalamatan nga nang malampuson ang ato project sa Hope Jensan. Daghang kayong salamat diha sa atong mga volunteers nga nagasuporta nga mapadayunon ug madasigon nga nagasuporta sa ato ang Hope Channel. Amo ang ikalipay diha. Sir Bing Sanis, thank you so much sa imong pag-accommodate namo diha sa Jensan. Yes, tinuod gid sa kayo no, bisan pud bisan human as we are no, bisan mabot sa punto nga kapuyon ta na gid mabot gid na no. Bilar nya usahay baka problema na mga ginagmay nga problema, pero kamusta bang Ginoo na overcome ra gid siya. And kauban po sa pagtinabangay sa usagusa. O makayon kita nga serving God is worth it. Yes. Diba? Yes, sinod yun na fits, no? Og sa laing bahin, mga kapaglaom, it's a warm Sabbath this morning, mga kapaglaom. Pero ang warmness atong summer diri sa Pilipinas is slowly fading away. Kay humanay natong summer og hapit na ang ting eskwela. Yes, o bang mga eskwelahan, no? Di ba, Yop? Yes. No, while and there is a summer sa Pinas, it's the start of the summer po sa USA, diba? So from the sizzling heat of the sun in Arizona, let us have Ate Charm for her update. Kumusta dira sa Arizona? Hi there! It's summertime here in Page, Arizona, and this is the perfect time for me to go out. My goal is to at least walk 30 minutes a day to keep me healthy and fit. Panimbaya sa Kabuntagon has also a goal. It is to engage, connect, and to share to all the people of the world about God's love. That is why 2 weeks ago, we went to New Mexico. Our goal? To establish our media team and to get to know our correspondents in Panimbaya sa Kabuntagon at Albuquerque, New Mexico. Details? Watch this. The states of Arizona, Colorado, Utah, and New Mexico geographically meet at one point. They were the regions of the United States where boundaries meet and are known to be the Four Corners. It takes 482 miles to get in touch with our kababayan in Albuquerque, New Mexico. There were roughly 15 Filipinos and 1 Ethiopian who were enthusiastically responsive to the call of media ministries. We are already on the peak of technology where everyone can use at his or her own time to be part of the missionary work. Part of the activities on that day was to introduce the different roles each should do to come up with a successful production. Keeping our body healthy and fit
needs commitment and dedication, so as the media evangelism. That is why among gihatag ang among pagsaludar ngadto sa Albuquerque team. Tungod kay right after the workshop naghimo gid sila og output. Come on, let's climb. Right after the workshop, the group appointed people to do certain roles. The producers, the technical team, the host, and the writers. Together, they officially started to respond to Call of Duty. Committing to a healthier life and choosing to become physically fit needs perseverance. Media evangelism can also be a tedious work, especially if this is on top of our day-to-day work. But it is our prayer that by God's grace, Albuquerque team will continue to fire up to the new call of service to the great King. This is Charm, Arizona, USA. Wow, thank you so much, Jarm, no? Thank you, Dasig nindot kayo, dasig kayo. kayo. Nagikan dia sa Albuquerque. Albuquerque. Yeah, Pagkalisod that's ng ngalan. Sa Arizona, Albuquerque. Inaot mga kapaglaom na to dia nga mapadayuno ng inyong kadasigon sa pagsuporta labi na sa buhat Yes. sa Ginoo. And mga kapaglaom gikan sa Arizona mo travel tag 15 hours padulong sa California. San Ato Francisco. San Francisco. Ato makauban si Pastor James Amado and Pastor Bernie Castillo. Good morning. Live kita karon mga kapaglaom. Okay, Pastor James Amado. Okay, go. Go ahead, Pastor. Good morning. Good morning! Ayan. Yes. Hi, Pastor. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Kumusta po? Kumusta? Hindi po namin kayo maririnig. Sorry. Wala may madu. We cannot hear you po. Kana sa TV. Okay. For a while. Teka lang po. English. Bisaya. Makaintindi ng Bisaya si Pastor, no? Bisaya si Pastor. Ah, Bisaya si Pastor. daw Classmate siya. sila ni Pastor Lagunday. Okay. Oo. Pastor, the summer Is on. season diya sa California is on. Kumusta man ato ang mga activities diya? Unsa tong ang mga coming activities nga atong atangan? Na ate, technical problem, no? Di na to madungog. Sige lang. So, di pa nato madungog. Balikan lang siguro nato tungod sa technical nga. Yes, oo. Pasensya kayo, Pastor. Mabalik lang ta. Okay, so from San Francisco, So let's try California, once again. diba? Which is the home of San Francisco Bridge. Ato punta sa Redding, California. Ang lugar nga nabantog usab Pastor tungod Bernie. sa Sundial Bridge. Sakto ba to, Tibing? Sundial Bridge. Okay, but Ah, before diba? daw natiyop, Ah, okay. as QN by Kuya Wing, nada si Pastor Bernie. I think ready si Pastor Bernie? Floor Director? Okay. Pastor Bernie said. Hello, Pastor. Good morning. Magandang umaga po. Ayan. Hopefully atong madungog. Hello, Pastor Bern. Naririnig po ba ninyo kami? Parang wala yata. gihapon. Okay, so mubalik lang punta sa ilaha, diba? Okay. So, pasensya kayo sa technical problems. So okay na, cue na ko. Okay na to. Pwede na mag-next? Ato ta sa Redding, California. Okay, sorry. Okay. So nagyapon So, tayo lahos technical lahos. problem.
Okay, Fitz? Sige, karon padayon tano. I think si Kuya Wing, ready ka Kuya Wing? So, una siya no mga kapaglaom, pasensya kayo sa some technical problems. We will find ways no ma-plaster gini siya. But for now, let's proceed to our harana sa Kabuntagon, Kuya Wing. I guess Yes, natay mga bisita, Kuya Wing. Kinsa man na sila? Okay. So, kini... o karon atong tugutan no atong kaugalingon nga haranahon pinaagi sa awit nga ipahat sa grupong Post and Reflect diri lang sa harana sa Kabuntagon. Before I look for you, you found me. Before I knew your name, you knew mine. Before I spoke a prayer, your precious gift was there. One I never thought I'd find, the gift of a lifetime. That's what you gave. Your life as an offering, my life to save, turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave, the gift of a lifetime. His warden shares your hand of blessing. It's who you are yourself that I need. And with an open heart, With an open I now heart. receive you, Lord, and the life you bring to me. The gift of a lifetime. That's what you gave. Your life as an offering, my life to save, turning my song of tears to an anthem of praise for the gift that you gave.
Kaya salamat no, nindot kayong mga lawiton gikan sa Jensen. Mao ginanga makapadasig makapukaw na to sa pagmatas Kabuntagon. A gift of a Nga lifetime. makadungog ka, wow, na anak ko sa langit. Pero sige lang. Amen. Padayon Taliwala gyapon. sa mga pagsulay. Taliwala sa mga kasakit. Then karon This time, padayon ta ready mga na. kapaglaom. Nana si Pastor James Amado from California. Pastor Bernie. Okay, no. Pastor Pastor Bernie. Bernie. Okay na si Sorry, Pastor Bernie. si Pastor Okay Bernie. na si Pastor James. Okay Pastor na. James? Pastor James. Pastor Ngara. Bernie. Pastor Bernie. Magandang umaga. Sabat. Hello po, magandang umaga po. Kumusta po, Pastor Bern? Si Pastor James Amado. California. Pastor Bernie. Pastor Bernie. Okay na si Pastor Bernie. Magandang umaga sa inyo. Pastor James. Pastor James? Pastor James. Kumusta po? Pastor Bernie. Bernie. Mabuti naman, magandang umaga sa inyo. Sabat. Hello po, magandang umaga po. Kumusta po, Pastor Bern? Mabuti naman at natutuwa kami na makasama ninyo ngayon sa araw na ito. Maligaya. Hello, magandang umaga sa inyo. Kumusta po, Sir Pastor? What are your coming activities, summer activities? Hindi ko naririnig si Pastor Jay. Okay, Pastor. Bern, we will Babalikan check you ka back. namin. Okay. We will be back Yes. later. Sorry for the technical problems. Okay, We mga will be back later. kapaglaom. Padayon ta. Okay na? Okay, mga kapaglaom na sayod man kita, di ba? Nga ang atong lawas, ang atong bugto nga puhunan aron kita makabuhat sa atong mga plano sa atong kinabuhi. Karon adunay dugang giya aron mas maampingan pagid nato ang atong panglawas. Dire lang sa Help Bit. For some people, fruits mean prosperity and abundance. Whatever it means for me, fruits are good sources of vitamins, minerals, antioxidants, phytochemicals, and water. As you plan to buy some fruits, here are some practical ways. Buy fruits early in the morning when fruits are fresh. Buy fruits in season. They are less expensive and better in quality. Buy fruits enough for the need because fruits deteriorate easily after they have ripened. Select the fruit personally to make the best selection of your purpose. Buy the fruit by weight. The heaviest may be the best. Select fruits that are ripe but firm and smooth. Handle fruits with care to preserve their attractive appearance. Select fruits with good color and aroma. They are guides for ripeness. Nutritive value of fruits is more important than the price. This is Miss Laila reminding you, buy the best worth of your money. Be healthy. It's a wise choice. Usa kay inahan nga nagsilbing kahayag sa panimalay og haligi sa iyang pamilya. Nahimo kini siya matud pa sa usa ka sugilanon, inatay, inahan ug tatay pud siya. Nini karon kabuntagon ato makauban karon si Ma'am Analisa Apaw. Good morning ma'am, welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. Maing buntag pod. Oo. So karon ma'am, amog yung ikalipay sa imuhang time sa paghatag dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon karon sa imuha karon nga experience imong kinabuhi. Ma'am, unsa man pwede nato mahibaw-an 7 years ago unsa man ang nahitabo sa imong kinabuhi? 7 years ago, ang nahitabo sa akong kinabuhi, last August 2011. August 11, 2011, around 2 o'clock sa hapon. Nainiya to sa among balay kay nagpahibalo nga. Nasaitswipan daw akong bana along diversion road. Motong nagdali-dali ko gadto dito kay Diri ra sa Cagayan ma'am. yes sir. Nagdali-dali ko gadto dito kay daga naman nagpahibalo sa kuha. Nagpanik na pud ko kay dili ba lalim disgrasya. Motong bakit na ako sa area. Dugmo ka mong motor. Oh.
Ang telescopic, na-8 siya, ang duha ka telescopic. Ang akong nakita is, buhi pa siya, pero wala na. Grabe na siya. Dako ang samad sa iyong duha ka paa. Niabot ba sa imong kinabuhi nga imong gibasol ang Ginoo ato nga time nganong sa tanan-tanan pa nga mga tao sa kalibutan nganong ako pa mangbana nga naa pa man koy upat ka kabataan. Ana nga time is, dako akong pagsalig sa Ginoo nga mabuhi siya. Kaya nga, kung ihatag man siya balik sa kuha, kay almost 7 days mi sa kanang Sabal Hospital. Pero sa first day pa lang, nagpahibalo na ang doktor nga. Lisod na. Critical na akong bana. Nagputap kog isa ka small business nga dara sa balay. At the same time, nagbuhi kog baboy. Kay maayo man ko ana. Muna akong gistart hantod nga nakabalik ko sa ako ang nakapulis akong bana as a contractor sa Jandorf sa Bellevue. Giunsa nimo isip usa ka inahan nga mahimo ka mag-drive ka na kay sakay diha giunsa nimo ni pag survive ni siya ma'am nga uy kanira bang mag-drive ka niya ang imuhang kuan mga dagko lisod na giunsa nimo pag-survive isip usa ka inahan nga nahimong amahan. Sa start na ako sa pagkabalabal, dagan ko trials nga nakuha kay dili pa man ko familiarize sa pag-driving. Na yung usahay nga akong pasayro, napingis gid mi, natumba gid mi kay tungod sa dalan nga gamay. Pero ako ginagipaning kamutan nga makayan ako na siya kay malingaw man pud ko at the same time. Pero ana na disgrasya ka ni abot pa sa point nga dili lang ko aning habal-habal kay murag lisod man. Unsa nga punto na? So far wala niabot sa point ngay nga na. Trials gyud po na ako gyud tong encourage akong kinabuhi nga mag-drive ko kay isa man na sa way nga malimtan ako ang naitabo sa kuha. Makaminggol ko og tao at the same time makamugna og friendship sa akong mga pasahero. Motong gipadayon ako siya. Nawala to ang katong mga pasahero wala na gito siya nasakay sa kuha. Motong nawala to siya na anto de nga miabot ko karong panahon na nga sige kog drive nga nalingaw na ko. Nalingaw na ka. Oo, nga mas dali ra ang solusyon sa kwarta para sa akong mga anak nga kinahanglan ako matag-adlaw. Matag-adlaw ni mga panginahanglanon. No ma'am, sa imo karon nga nakita nako karon sa imuha nga nalipay na ka sa pag buhat ingon nga habal-habal driver no sa imong trabaho. Niabot bang punto nga uy, manginahanglan ko og kanang partner na po nako usab. Kinahanglan kong partner sa akong usab nga muy mutabang nako kay ang uban man god. Gusto na pud sila na ilaing partner kay dunay kaduyog ba sa pagpanginabuhi. Niabot pa na sa imong punto nga na ba ko'y ganahan diya sa kilig-kilig basi ni ganahan sa niabot man na siya o wala na sa imong nga mind. So far wala na siya sa kuha karon. Wala na. Ang imuha nga pagbuhi na lang sa imong mga kabataan. Isa ra man gid akong point, sir. Mapa-eskwela na kog tiwas akong upat kanak. Pinaagis akong kusog. Walay labot ang laing tao. Mura gina siya akong ginakuan kay dili man maayo nga hihatag nako ang responsibilidad sa akong mga anak sa laing tao. Kay niagi man pod ko ingana gud nga lifestyle sa akong family sa una. Munang akong gipaning kamutan nga mapa-eskwela na ko akong mga anak walay involvement sa laing nga tao. Kay murag kanang happy ko nga maserbisyuhan ako kung mga anak sa minatarong nga paagi. Unsa man imong mensahe sa atong mga viewers nini karon nga Kabuntagon? Ako mensahe sa ila, mga single ma'am. Karong panahon na. Ayaw mo kawala sa paglaom kay naapay na ang Ginoo sa inyong tunga-tunga. Dagan solusyon sa kinabuhi para mabuhi auban inyong mga anak. Dili sa paagi nga magminyo lang mo kay para naay mo buhi sa inyo kung kinahanglan fighting spirit lang pud kauban imong mga anak kay lisod man pud og imo lang ihatag ang responsibilidad as a ginikanan sa laing tao para magminyo ka madugang ka sa imong problema. Kang akong ginaingon sa inyo tanan dagan ang uyab sa kuha. Pero ang akong ginaingon, kung magugman ninyo, mabuhat lang ng bugas, malungag sa mong balay, dawaton ta mo. Kay pwede na ipakaon ako sa akong mga anak. Ma'am, unsa man ang imuhang
na naagian o na-realize human nga naagian nimo ang dako kaayo nga kasakit sa imong kinabuhi? Unsa man nimo giunsa nimo kini nga paghandle? Nahandle na ko na nga mga problem kay na ang Ginoo sa kuha sa mong center sa mong family. Wala gina na ko siya gi sa likway ang Ginoo kay siya baya gid ang nagabay sa kuha. Since nga nawala akong husband, hantod karon. Manang wala may trials nga ihatag ang Ginoo kung dili na ko kaya. Mga kapaglaom niining Kabuntagon, ato mang pinasahi nga bisita si Ma'am Analisa. Ug doon na po yung mga special nga bisita ang iyang mga kabataan, 3 ka babae ug 1 ka lalaki. Ato silang makauban karon. Doon na ba kay gamay nga message nimo sa imong inahan? Kanang Happy Mother's Day, ma. Salamat day sa tanan. Wow. So, Happy Mother's Day, ma. Salamat sa tanan-tanan. Nakaya jud nimo balag wala si Papa. Ora. ang gamay. Sige, Happy Mother's Day, ma. Kanisang kinamanghuran. Sige. Hindi ba tao? Maulaw ka. Sige, ang kanisiya. Sige, okay. Sige, go. So, maulaw siya. Maulaw siya. So, ang imuhang 3 ka dalaga na, mga gwapa. So, ma'am, salamat kayo sa imuhang time nga imong gihatag karon dinhi sa ato ang programa dinhi sa Hope Channel. Mga kapaglaom, samtang aniya kita sa kalibutan, kitang tanan adunay nagkalain-lain nga pagsulay sa kinabuhi. Sama ni Ma'am Analisa sa iyang kinabuhi, nahimo siyang inahan, nahimo usab siyang amahan, apan ang iyang pagtuo sa Ginoo nagmalahotayon tungod kay wala siya mawad-an sa iyahang pagkinabuhi ingon nga naa sa Dios, tungod kay wala siya mapakyas sa paghatag panginahanglanon sa iyang mga kabataan. So, ang saad sa Ginoo nga dili ta niya biyaan kung kita mo do lamang niya. That's for sure, mga kapaglam, no? Muna ang gugma sa isa kainahan. Kaya ang jud ang tanan sa kalisod. Pagsugod pa lang nako nihilak naman siya. Lisod Natandog siya sa iyang experience. Dili na, siguro nag-flashback ang iyang mga kalisod sa una, sa lisod ni mahimong inatay. Yes, wala man siya ibana. Inahan niya mahimo pong tatay. Yes, so all mothers, Happy Mother's Day. Happy Mother's Og Day, sa laing bahin, mga kapaglaom, usa ka alawiton nga makahatag dugang kadasik na to karong Kabuntagon. This is from the Towers. Og ilang alawiton gawlahan og Jesus, ikaw ato kining paminawon diri lang sa harana sa Kabuntagon. Jesus, ikaw ang Diyos, ikaw kahayag sa kalan. Ang gumamukha na ako, kimasaysayan. Ikaw ang akong giya, nalang sa kamatuuran. Sa akong kasing-kasing, aniya ka. Matagal lang, magpasalamat ka nimo. Luyo sa mga pagsulay, niya ka. Jesus, ikaw akong tanan, nitong sa kalangitan, paglaupag man sa ulan. Jesus, ikaw ang akong lalangpan, kahit kang maturan. Jesus, Ikaw ang kalipay ko, kahayag sa matagalan. O Kristo, ikaw ang Diyos, paglaong ko. Jesus, ikaw halin, ikaw ang hansa tanan. Pagtuwing
miyaka Jesus ikaw akong tanan bituon sa kalangitan paglaong paghuman sa ulan Jesus ikaw ang akong lalampag kahayag kamaturan Jesus ikaw O Diyos ikaw kamhanan sa tanan matagal lang ikaw pasinunggan ako magulat sa imo pagbalik ikaw ang Diyos na kamhanan ako magsalig kanimo Jesus ikaw akong tanan bituon sa kalangitan paglaong paghuman sa ulan Jesus ikaw ang akong lalampag kahayag kamaturan Jesus ikaw kahayag kamaturan Jesus Two weeks more to go, and many of our students are back to school again. The piles of schoolwork for teachers, load of seat work for students, and the early alarms of parents will be on its way once again. Education is considered to be one of the most valued things in the world. Without it, some may not end in a job where they're not really passionate about, or could experience discontent in their workplace. How could we avoid problems like these in the future? Christian education. When we hear about Christian education, we often think about schools that seek to operate according to biblical principles. Perhaps we think of private schools, Sunday schools, and the likes. But how important is this in our life as Christians? What are the foundational beliefs and principles that could be shaped from Christian education? How could this be of great help in dealing with life struggles? Bring out the best of our future generation in a faith lived out, the Christian philosophy of education, only here in Good Morning Pastor. Character development is the aim of education, and this can be made possible through Christian education. To discuss more of this topic, mga kapaglaom, we have here the Associate Director for Education of South Philippine Union Conference, Dr. Diosdado T. Catalan. Good morning, Doc. Good morning, Doc. Welcome sa atong programa, no? Panimbaya sa Kabuntagon for all. Good And morning. this morning, priyawing mo, Doc, isgutan nato ang Christian education. Yes. Kristohanong Edukasyon. Tungod kay karon mosulod naman ta sa hapit na ang klase. Sunod semana mag-start na atong klase, Doc, no? So, okay. Pwede na kambyo og cellphone, no? Okay. So, atong unang nga pangutana ko na priyawing. So, okay, so Dok, isgutan na to karon no ang kining edukasyon, ang Kristohanon nga edukasyon. Unsa man ni makakuha ba ni gikan sa Christian school? Thank you very much. Good morning sa tanan, no? Ang Christian education, ma-determine siya sa iyang unique nga mission. Yeah. Tungod kay aduna siya ay lahi nga focus ikumpara na to sa uban nga klase sa edukasyon. Speaking sa Adventist education, so to say, ang mission nato mao nga the intent to help children and youth
with an education to equip them to fulfill the mission of the church. Unsa ba ang atong mission sa atong church? Di ba ang mission sa atong church is preparing people for heaven by loving, teaching, and training them to work for Jesus Christ. So, kini nga edukasyon mo ay mo prepare sa atong mga batanon, sa atong mga kabataan para sa langit. Mao na siya ang unique nga mission sa Christian education. And naa siya ginatawag nga tumong, the aim of Christian education. Nagahisgot din the primary aim of Christian education is leading children or young people into the saving relationship with Jesus Christ. And the secondary aim is the character development of our young people. Mao na siya ang ginatawag nga Christian education as we focus towards sa langit, preparing them for heaven. Along with that principle, atong ina-develop siya sa iyang kinaiya. So muna siya atong definition sa Christian. Yeah, that is Christian education. Ano ba na nato sa mga Christian school? Nagkalahi-lahi man ang mga eskwelahan. So depende sa mission mo na akong gingon, depende sa mission, depende sa aim sa maong institution. Or pwede po ka mga ginikanan. Sila mismo sa ilang balay magsugod ang Christian education. And i-develop na siya sa mga Christian school. Pwede po. Kay ang Christian education dili lamang ang eskwelahan maoy usa ka institution nga maniobra na ini, but that includes the family. Ang puloy-anan ug ang church ug ang school dapat mag-cooperate para sa total development sa mga kabataan. Yes, no? And Doc, especially today, naata sa kalibutan nga ang moral and ang values is threatened, no? Gihulga. Unsa may role sa Christian education nowadays? Si Sister Ellen G. White naa siya very strong statement regarding ang nga concern. Nagaingon siya, the basic principles of Adventist schools is to prepare true men. Kanang tinuod nga pagkatao. That is the principle sa Adventist education. Preparing people to be true man. Tinuod. Unsa man tinuod? Nag-define siya, nag-ingon siya siyang libro sa education, page 57, nag-ingon siya. Let me read. The greatest want of the world is the want of men, the men who will not be bought or sold, men who in their inmost souls are true and honest, men who do not fear to call sin by its right name, men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole, men who will stand for the right though the heavens fall. So, ang Christian education is preparing our young people, our children, to stand for the right. Bisag magkinaunsa pa ang kalibutan. Bisag balibalihon pa ang atong kadautan sa kalibutan, but Christian education is molding our young people to become A true men. Meaning to say, makatindog siya bisag unsa nga pagsulay kanang bahalag magkinaunsa basta ang insakto maoy iyang barugan. Yes. And that is Christian education. So naghisgutaan ni pagsulay Dok, no? So unsa man ang hagit nga makababag kanato sa pagkuha niining matang sa edukasyon? Doon na ba ni nga mga hagit? Yeah, daghan kaayo og mga hagit aron ma-avail nato sa so to say ang Adventist education. Ang una niini ang atong distance. Usahay gusto nato bitaw nga makakuha kitag Adventist education, Christian education, pero usahay layo ta. So wala tay sakyanan, wala, but you know, in respect to that na atay pangsulbad niya na. Because say for example sa atong high school alang sa atong mga batanon, ang Mindanao Mission Academy and all our academies so to say throughout our territory, naa kitay mga dormitories to cater the needs. Parang wala nay rason ang atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga ma-avail gyud ang Christian education. Yes. Speaking of challenges, isa po na Doc is ang financial nga challenges. So naapod tayo unsa may pwede ka nato i-offer sa mga kaigsunan nato nga galisod financially? Well, ang atong operation karon daghan man tag mga procedures on how to finance our students in availing Adventist education or Christian education. Sa atong high school karon naa man tay government support, wala kay sa problema. Dahil naapod tay mga kaigsuunan nga naga-support niini. Naay mga
nagapang-donate, nagapang-hatag para ang makadili maka-afford matagaan gyud og Adventist education. Yes. So nagi pamaagi no na pwede sila maka-avail og mga scholarship nga mga programs. Doc kanang since education, di ba? Karon hapit na magsugod na ang atong things kila unsa man nga preparation ang angay buhaton sa usa ka teacher, sa usa ka student and especially pod sa usa ka ginikanan. Daghan kay mga challenges ang atong ginaatubang karon sa atong Christian education. Mao gani na nga 2 weeks ago, nagsuroy nami sa atong mga conferences, sa atong mission, sa tibok territory nato aron sa paghatag og mga seminar sa atong mga magtutudlo And that for is- them to equip sa pag-atubang sa daghan mga challenges sa atong ginaatubang this coming school year. And that is part of the preparation. Yeah, that's it. And unsa pa may mga preparation na nga dapat pangandaman Well, ang yun? atong mga school boards karon, ang atong mga tulungan, daghan kay sila og mga pamaagi alang maandam ang atong tulong ma-ready to welcome our new students as well as the old students in availing the Christian education. As a parent, ikaw Kuya Awing, unsa man imong pagpangandam, labi na hapit na things kwila. Mag-budget juga para paliton Budget. sa mga gamit. Mao man gina, pagbayad sa tuition, sa Pambayad enrollment. sa tuition. So Pastor, Doc, Mao gani gamay lang yun, no? Mao gani kita nga magginikanan kinahanglan ato yung planuhon ang atong mga ang edukasyon sa atong mga kabataan. Samtang Oo, bata pa, samtang wala pa nun. Planuhan Kinahanglan na adunay siya. tay planning or else maglisod unya ta kung moabot ang panahon diin nga mo eskwela na sila. So Doc, doon na ba'y dako nga kalainan kung dili ka mo eskwela sa Christian education sa ato ang pagsulod sa tulunghaan ani? Doon na ba'y dako nga kalainan ug unsay makuha nato ugma ani? Yeah. Gusto ko i-share na ako i-share gamay din gamay lang gyud wing no na ako'y tan-awon ka gyud. Tungod kay naay research din nga i-share nako sa resulta sa naka-avail of Adventist education kining retention diha sa church kung asa siya nasakop. Kaya according to the research, ang naka-avail of Christian education bisag unsa sa nga relihiyon, so to say in respect sa other religion, pero kung naka-avail ang usa ka batan-on sa Christian education, ang retention niya diha sa church, ang pagstay niya sa church is very high. That is 98% ang retention niya. And then kung lumpat-lumpat, when I say lumpat-lumpat, kinang usahay mo eskwela, so tuig mo Usay balhin dili, ako. oo, Okay ana. mo, tungkol siguro sa daghang mga rason, that is more or less 70% or 78%. Pero kung wala gisay Christian education, ang retention niya diha sa church diin siya nasakop is only 50%. So mao na siya ang dako Dako, kayo nga kalainan. impact nga kalainan kung maka-avail ang usa ka bata tungod kay very strong ang iyang spiritual. When a person is strong sa spiritual side, most likely maayo ang iyang kinabuhi. Buutan nga pagkatao. Mo-follow Yes, ra din ang mo-follow. tanan. Yeah. Dok, na ba kay parting words, no? Para sa atong mga viewers? Akong gihangyo ang atong mga kaigsuunan, mga ginikanan. Don't forget Christian education karon nga umalabot nga tingtungha kano because we are helping our students, we are molding your children, so to say, aron mahimo silang epektibo nga mga citizens ni ining kalibutan, and above all, we are preparing them for heaven. Busa nga utrohon ako natay Mindanao Mission Academy para din sa dool sa Cagayan, sa Bukidnon we have also Lakeview Academy, o sa nakalain-lain nga mga lugar daghan tag mga academies ang mga elementaries. Din sa Cagayan we have Delmar is the elementary school, and then the Golden Boulevard din sa atong compound napatay Yes, upol. oo. Okay, so akong gihangyo ang atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan to avail Adventist Yes. education. Di kita magmahay kung ang atong mga kabataan makaangko ni ana kay aron ma-fully equipped total development sa atong mga kabataan. Yes, thank you Open, kayo, Doc, no? Open po na sa tanan. Walay pili unsa may mong religion, open ang Wala, atong wala, tulungan. wala. Okay. So doon na ba kay greetings? Thank you kayo. Doon na ba kay greetings labi na sa mga pamilya? Greetings sa akong pinangga nga asawa ug mga kabataan, no. Happy Sabbath kaninyo. Ilabi na sa akong nanay. Yes. Tungod kay ang akong nanay mo celebrate karon Domingo sa iyang ika-91 Wow. katuig. Happy birthday! Happy birthday! In advance. O mga akong mga Yes. kaigsuunan nasa New York, mga parente na ako sa California, dito sa Thailand, o sa nakalain-lain nga mga dapit nga mga kahigalaan. Good morning. Ang Diyos magatabang, magapanalangin kinato as we help our children para sa ilang sa ilang future. Yes, Not only din sa kalibutan. This is the
ang pinaka Yes. nindot kaayo nga philosophy mao nga we are not just preparing students diri sa kalibutan, but Christian education is preparing children para paingon sa langit, sa paglingkod Yes. kauban ni Ginoong Hesus ug madamlag siyang Nindot. pagbalik. Amen. Nindot kayo. Thank you so much. Kayo, Doc, no, for sharing your time with us. Christian education, mga kapaglaom, no? Ang ihang mission is to prepare our young ones to become a true man in the future. And speaking of education, ania ang atong mga chikiting mo share pod sa ilang natunan dire lang sa Kids Station. Welcome to Kids Station. Today, we're gonna do activities for our moms. It's a secret. First, we get this paper and then we cut the cups out. And after we cut the cups out, and after that we glue it right here. And then we write something to our mom. And then put 3 sticks here. And then after you put the sticks, do that right here. Okay, enough talking now. I'm gonna finish this. I'll show you the finished product later. Here's the finished product. And for all the mothers out there, happy Mother's Day. Thank you for all the sacrifices you make for us kids. And kids, in Ephesians 6:1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Always remember that, kids. See you next time. Bye. Maayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kinang tanan. Ano sige ta sa atong segment, Let's Pray Today. O kiniahi kayo na atong igahin ala sa atong hiniusang pagampo sa 777 prayer. O gapil na usab sa atong pagampo ang iyong ipadala nga prayer request. Kaubang gihapon nato ang atong Associate Director for Education diri sa South Philippine Union Conference, si Dr. Justado Catalan. Doc, salamat kayo sa pakiguban. Ano yan, Doc, ang mga prayer request atong pagabasahon. Una, good morning, happy Sabbath. Happy and blessed Sabbath day. My prayer request is, please help me pray for Jovelyn Santiago Bansigan Dudang of Cavite. Hopefully, she will accept the holy baptism of Jesus offered to her after her Bible study from Brother Will B. Lau of Lower Bikutan, Taguig City. And another one, gusto ko pong ipagdasal ang buong pamilya namin, lalo na po ang 3 kong anak at mga apo, si Thea, Joji, Junjun, Kenken, Saysay, Chacha. Marami pong salamat. And last one, mayang buntag, happy Sabbath. Ipapil na ako sa inyong pag-ampo, akong partner, si John Carlo. Sa iyang 2 years nga gidaladala nga sakit nga napiktuhan ang iyang adlaw-adlaw nga pangbuluhaton. Doc, ato niya pa sa pag-ampo. Let's pray. Akong gihangyo ang tanan sa pagpahimutang sa atong kaugalingon. Atong hangyoon ang Dios kahitasan alang niini nga mga concern. Atong iduk atong mga ulo. Gamhanan nga Dios nga naas sa langit. Daghan kayong salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Sa pinasahi o Dios, nagahangyo kami sa imong balang espiritu nga maoy hikot sa among kasing-kasing magiya kanamo matagadlaw. Sa pinasahi aniya, nagaduol kami nga kanimo sa kang Jovelyn Santiago Bansigan. Ikaw o Diyos mga tabang kaniya. Sa pagdawat niya kanimo, isip nga personal nga manluluwas. Tabangi sa o Diyos nga malig-on ang iyang kinabuhi, ang iyang pagalagad nga na kanimo. Amo usab ang ginaampo nga na kanimo o Diyos. Ang tibuok pamilya sa among gimensyon, sila ni Thea, Joji, John, Kenken, Saysay, Chacha. Hinaot po ta Diyos nga panalangina nimo ang tibuok pamilya sa pag-alagad nga na kanimo. Dili usab kami malimot o Diyos sa paghangyo nga na kanimo sa usa nga mo kaigsoon.
si John Carlo nga doon na siya'y sakit nga ginadala. Naghangyo kami o Dios sa lana nga gikan kanimo nga mo'y anoint kaniya alang sa posible niya nga kaayuhan. Dios nga balaan, kaming tanan nagakinahanglan sa imong balang espiritu, sa imong paggiya. Ampingi kami. Daghang salamat o Dios sa imong pagtabang sa imong mga katawan, bisan pa niadtong mga katawhan nga wala namo nasampit nining takna. Anaas sila sa mga balatian, ayuha sila o Dios. Naas sila sa mga problema, tagaay kasulbaran ang ilang mga concerns. Ingon niya na makapalagad kaming tanan nga na kanimo. Salamat sa imong paggiya, salamat sa imong balaang espiritu, sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Amen. Salamat Dok Katalan sa pagampo. O sa ato mga kaigsunan, kung doon na kami mga prayer request, pwede kinyo ipadala sa atong programa. Ang Panimbaya Let's Pray Today. Pwede ka na ipadala pinang sa atong Facebook page, ang Panimbaya Kabuntagon World. Pwede usab sa atong contact number nga makita sa mga TV screens. O karon atong paminawan, lahi na usab nga awit nga ipahat sa grupong Gamayng Panon, kinigidulhan og Baol ng Krus sa Harana sa Kabuntagon. Pili ko
tips on how to steal a woman's heart mo na itong pagkahisgutan diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I'm one of the correspondents of Panimbaya sa Kabuntagon world. Oy, kinsa ka ni siya? I am a certified bachelor and have been praying to God for a woman who can be my perfect match for the ministry. As I was scrolling down Hope Channel's program, I came across with Let's Pray Pilipinas and was captured by the beauty of someone on the program. Oh, Can you give me tips on how to get her attention without spoiling the moment? I am not really sure if she likes me too or even of getting to know me. So muna yung suliran no Kaya siya makakapaglaot. Tips na nga siya tips. Kung kamo makapaglamon sa may tips inyong mahatag no sa usa ka ulitawo nga nangayo og sanay ka ng hint or sa mga Pamaagi, points oo. nga pamaagi nga makuha jud niya kaning bayhan niya or bisag attention lang nga oy I exist mga na yun ba. So ato unahon si Fitz. excited na siya ito ba? Fitz, unsa man imo ang imo ang ma-advise ani sa imo ang kapwa ulit tawo nga murag similar sa imong sitwasyon? Dilisan. Okay, sir, I know you already have prior knowledge about, courting a girl, so just continue what you think is right. But here's what makes your problem quite different because you emphasize here how to get her attention without spoiling the moment. Yes. Mamagani ang isa sa mga disadvantage at some point, gamay lang ang disadvantage for people who spend time on social media or kanang multimedia. I mean sa TV, di ba? We are prone to a lot of connections. I mean, dahan tao ang pwede mo involve bitaw. And ako lang advice kaya sa nakaihugot. Try to make your communication with this lady as private as possible. In order to avoid spoiling or Spoiling the moment, aron dili lugar may spoil nga ang mga- moment kay kung himo sang public man gud na publicity nga situation. So kayo dahan mga suggestions sa mga tao and lisod na. Opinion. Wow, dahan opinion. sa istorya ni Fitz ba natuto na yun siya Oh, ba? murag ko ato based on experience ba siguro to niya? So make your Move, relationship move, As private as possible. O communicate to that person as private as Privately. possible. And sa itong technology karon, pwede naman ta maka-communicate through Facebook. So i-add friend na siguro siya, i-message din mo siya. And kung nakay may ilang nga tao nga mas connected siya nga suod, piliya lang. Tapos siya mo'y gamita nga bridge para sa inyo. Ayaw lang sa i-general kayo kay lesson na kayo. Yes. O sa- Madalang kayo makabalo. Okay po na imo ang advice. Advice. No dili aside nga imo siyang ay private inyo ang relationship, pwede po nimo siya i-reach through our social media kung dili kayo di pa naghan mag mga tao pa nga dili pa kayo accepted ang social media sa courtship no ang uban pa yun pwede nimo magbring kita kag bridge bridge para at least ma-connect in yung relationship. That's Ay, true. sure no Oo. nakatuto na yun ni si Bits ba. Bugat to ang yung advice. Na ikaw kaniyo kung ikaw ang babae. Ako Sa man. babae. Pero before ko mo-advise, no, gikilig ko ting. Diba? Nindot kay, kung babae mangug ka, nindot kay ang feeling nga na mo appreciate sa imo ha. Yes, Fitz! Wala, lagi na Nindot ko kay nakita. na nga feeling. Oo, dayon. Una siguro ni mong buhaton, naniid na ba ka? Wala ba siya uyab? Imo na bang gikuan ka ano nga if na ba siya uyab or wala kay kung naa siya uyab wala jud kay Ex na. makuha na. Pero if anyway magsugod mi gina sa friendship. So muuyon ko atong gingon ni Fitz nga i-communicate siya, di ba? Ipaila-ila imong kaugalingon sa iya, ikaw si kuan, then gusto ka maging friend, dayon. Anyway, kauban bitaw nato siya sa buhat. Yes. No, so pwede gini mo siya i-communicate. Ingnon nga, uy, padayon sa pagkadasig. And if kung desidido jud kaniya, moanhi jud siya Pilipinas sa puhon, di ba? Pero before ilailahon sa gid nimo siya and dapat ludhan gid na nimo. Mag-prejudice. Ludhan gid Pwede na na idugang nimo. gamay. Ay, ang sa man Fitz. Kuan. Nag-share nga sa man. Gawin lang. Kanang, tip lang po. Ayaw sa diretso ang ingon nga, I like you, something.
Amigon sa Friendship lagi. una. Oo, Ay, di hindi, sige, ba? na kayo. So, kasi matahasa sa imo noon. No, kani si Ewing, kakatawa naman ni siya. Ni veterano ni, veterano ni. Veterano gud. Dili kani mo ang kuan problema ni kay diya bitaw sa harana daghan mang moingon dia kinsa ni nga mga kauban ni mo dia sa channel. Ana ba ila mi ana gitagaan nga nako tog account to. Relate kay na kaya? siya. Kay ganahan sila kay mga gwapa ba ya Andre ang mga volunteer sa Amen, channel. amen, Mo of na eh, course. Kay bawal ba ya ang alanganig naong dire kinahanglan. Kita gwapo tanan yun. binuhat Oo. beta sa Ginoo. Gwapa-gwapo gyud ta, di Ano ba? ba siya? Kung naa ka sa aktual, adali ra gyud kay na mahibaw-an nga ganahan kaniya kay naa man na gitawag nga action man gyud na kay nagkita Actual mo. nga na siya Actual dili. na ka. Pero kana kay layo man tama man tong sulti sa kampit sa ilaha nga imo sa tan-awon kung wala ba ni sabit ni kay noon sa bagay dili pa man pud kasal pero kung sunada jud ka Yes. paila nimo imong kaugalingon nga ako si Suwanso ana nagtrabaho sa kuan nag-eskwela sa mababang paralan ana ba nga magpaubos ka sa imong kaugalingon dili kay ako si kuan naka-graduate kog doktor ana Diretso na yun, ana, pakita ang mga babae, ATM. ana murag uy lahi ni kanang naapoy gamay nga kanang ugsa kuan pa napay Humbleness. lingla gamay ba nga ako ultimo lang ko pero kursunada ko nimo buhi unti ka basta mo sugot lang ka sa kuha ana man na Amen. ang babae unya imo day nang tagaan imong pagtagad buntag gabi good morning good evening good night ikaw ra ginasa kung una-una pirmi layo Grabe na duha ka yun, bulan no? luwas Napod ko idungag ati mahadlok man go, di ba? Ana magid siguro ng lalaki mahadlok kay basin bastidon. Pero kung mangitam ko kag partner, murag dapat man jud ka mo take risk. Kay dili man nimo mahibal-an ang answer unless dili nimo istorya. lagi Yes, ang That's importante true. no nga ipakita nimo imong true intention aning bayhana Ay, kay sa mga lalaki, ayaw sa hunahuna nga busted na Grabe, ka. Yes. Anong maghuna-una ka busted? Dito na positibo ka kay lang. lahutay ba, Dili lahutay. po usay po Oh, duwi nga. oh. Ato lang po na po yung mga babaeng good nga madiskuryo sila. Base ha. Mga diskuryo sila kung kana po ang lalaki agresibo ra po Agresibo. kaayo. Ora, Naman ora, yung mga ora. lalaki nga atat na Oh, habitaw relax kaayo. lang lagi, Relax kalma lang. lang, Yeah. kalma lang. Dili Kalma, po- itsuraan Before tayo. we the girl. Mga yun tag-advise dito. No? Yes, we are privileged nga na si Sir or Doc Catalan nga mohatog advice ato ang letter sender. We will Doc, get unsa man educated ang by imong this, ma-advise atong letter Nindot. sender? Thank you very much. Nindot kay itong mga advices nga ato nadunggan karon. Insakto to siya. Si Sister Ellen G. White nag-ingon siya, there is a need for what we call long observation. Kanang long observation, may dili ka maka-attend anang insaktong observation kung nakasapon na bitaw ang usa ka babae nga uy murag na interesado mo sa kuha. Murag na'y plano So siya. naa na dayo lihok nga lahi. Yes. Tungod kay reserve naman sa siyang lihok ko. So Ka-conscious. ang maayong buhaton sa akong ma-advise mao nga mo-appear ka as friend para nga makita gyud nimo ang tinuod nga kinaiya sa mong person nga imong ganahan. Kadiha mo sa friendship manggawas ang tinuod nga kinaiya. And later on ikaw na dayon mag-decide iampo nimo sa Ginoo, Ginoo mao bagi ka ni ang ihatag nimo nako. Aron nga kung again kung dili pa niya na matngunan nga interesado ka mugawas ang tinuod nga kinaiya. Yes. Diha na dayon ma-determine nimo nga okay ni mauni nga kinaiya ang akong gapangitaon. So long observation first. Obserbahan sa gid sa nimo. So, mag-friend na. Be Yeah, friend friendship, with that friendship. person. Ang first Start step with your relationship with with friendship. friendship, yeah. Yes. Ikson. Og Usahay naay gakamit po. sa tuwing puasahon lang ka. Puasa boy. Nay nakabutan Oo, si puasa lang boy. nag-comment, no? Long distance mo pud good uy, lisod Yes. ba? Aya, kung long distance siya, so na kay bridge nga mo kuan nga sa Itong obserbahe ra gud sa igsuon. O higala Padala ko obserbahe. kwarta diha, Kung unsa may tagaig komentaryo buwak. o Lagi Yes. kay unang layo pud bing okay man na sa layo na yun siya connection nga dool siya. Yeah, yeah. Padala niya bulak dito palit bulak. Gikan ni kuan humok lagi na. Dutlan ganitong batong batili sa hinay tulo sa ulan unsa na kanang dughan. Wow, no. Thank you so diba? much atong mga kauban nga host diri og sa atong letter sender hinaot nga natagaan og nakahatag ni og kanang knowledgeable tips on how to get or steal that woman's heart no nga start your relationship with friendship obserbaha sa siya be friend with her give her ihatag imo ang true intention unsa manggali ang imo ang unsa jud ang imo ang gusto nga ipakita sa iya. And
eventually, with the help of our Lord, no, o atong Ginoo, imo nang iluhod, puasahon, gingon pa sa to ang viewer diri, no? Kana nga babae, di madugay maimo ra gyud na with the help of the Lord, mga kapaglaom. And mga kapaglaom sa laing bahin, ato ang sayron kung asa nagsuroy-suroy si Awing sa diri ba sa Cagayan ug sa laing or sa laing dapit ba diri lang sa Bible Bits. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniya usab kita sa Bible Beats dinidapit sa Cagayan de Oro. O karon ako makauban ang usa sa mga OGT sa Hope Channel, Miss Gia. Good morning. Good morning po, Kuya Awing. Oh, so imo ka karong ubanan sa atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro. So unsa man na atong isayod sa atong mga kapaglaom karon ining adlaw? Ang atong ipangutana sa ila karon kung unsa ang ilahang ganahan nga memory verse sa Bible ug ngano. Oh, importante kay na nga aduna tay mahibawaan nga verse sa Bible kay ang Bible daghan kayo nga verse gikan sa Genesis to pinadayag. Atong pangutanon atong mga kapaglaom, ready na ka? Ready? So tara, go. Unsa ang imong ganahan nga memory verse sa Bible ug ngano? Although dili na ko siya memorize word for word. Sige. Pero siguro kato ang verse nga kana ang kuan. Gatakol about dili nimo hilabtan ang imong isig kataw. So unahon nato ang ato ang kaugalingon. Tanaw nato ang ato ang sayop kaysa sa manghilabot sa laing tao. Amen to that. And it's a Hope Channel, ma'am, ha? Sa Panimbaya sa Kabuntagon na diyan. Thank you so much. God is love. First God is Ano man? Sa tungod sa iyang gugma, nagpakamatay siya para sa ato. Wow, very good. Amazing Check. ka. Katanaw ba ka Hope Channel? Sige, katanaw mo yung Hope Channel. Okay, sige ko. Thank you. Na ba kayo nahibawaan nga verse Bible? Isa lang. Isa lang? Oo. Sige. Wala? Wala good sa isa? Salmo 23:1. Okay. Salmo 23:1 din ang makana. Karan ko anak kay inig lakaw na to siya may magbantay. Siya ay magbalantay na to. Thank you so much. Wala good. Wala. Kwan. In the beginning. Sige. In the beginning. God, Sige, ikaw. Sige, go. in the beginning, God created the heaven and earth. Dunay kagabion, dunay kabuntagon, unang adlaw. Check. Okay. Thank you. Sige. Thank you. Puson dato sa. Salamat kayo. Mayong buntag, sir. Unsay imong ganahan nga memory verse sa Bible ug ngano? John 3:16. Oh, Usap unsa? na. What do you call that? Sige. Come on. For God so loved The world that He Sige, gave His go. only begotten Son. Ikaw. That He gave His only begotten Son. It depends upon the moods of your talking, of your tabi-tabi, of your eyes. Okay. Sige, thank you. Unsay imong ganahan nga memory verse sa Bible ug ngano? Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nga naman, ganahan ka na. Ako ganahan ko ana kay matupa sa pulo sa Dios nga kung atong unahon ang iyang gingharian, iyang mga pulong, ang tanan to mga pangandoy kay gadugang ra niya kanato. So dili ta angay mabalaka. So kung maabot ng panahon nga mingon ta na ngano wa pa niabot akong desire, ang akong gusto sa pangandoy sa akong kinabuhi. Pangutan na imo ang kagalingon kung giuna ba nimo ang Ginoo. Wow, pagkanindot kayo nga tubag. Yeah. So tagaan ti kag Bible, then kani. So, pabasa nimo na makita ka Bible bits ha. Thank you so much. Yes, Gia, atong nakita karon atong mga kapaglaom na ay wala gid makasusubo kay na ay wala kabalo sa Bible. So kinahanglan gyud nga magtuon ta sa Bible. Unsa man imong favorite sa Bible? Kuan Katong ako maitom apan matahom. Okay, unsa man imong verse sa Bible? John 3:16 John yapon. 3:16. No, mao man ginay-dali kayo. Unya katong isa, God is love. So, ako, amo na to siya. God is love. So, daghang kay salamat sa imong pag-uban ako karon Salamat, kapunon. Kuya Wing. Kinahanglan gyud nga magtuon ta sa balaan Kaayo kasulatan. gyud. Atong pasalamatan ang The Flock Music Ministry, Pastor Jun Duroy and family, Mr. and Mrs. Suralta. Yes, daghang kay salamat sa inyong giveaways sa Bible, Pastor John Duroy, sa inyong paghatag og atong paabot sa atong mga kapaglaom. So once again, thank you kayo sa imong pag-uban ako nining adlaw. Usa ka pribileyo nga nagkuyog ta. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran. Kini si J.R. Ruiz. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Thank you so much, Bible Beats, no? Sa atong mga kapaglaom. Jaya, thank you kayo. Atong mga kapaglaom, nga mutuyok, tas kagayon di oro, bisan asa, makabalo na sila na I Hope Channel. Muna yung nakanindot. Nga sa una, pagsugod na mo, munsan di nga station eh, ay, makasusubo kay. Pero karon, uy, na I Hope Channel, managa na sila kay interviewon na sila. Ganahan Muna yung na sila. nakanindot, Muduol ganahan na tayo na. Hope Channel. Mga kapaglaom, padayon ta, move on na mo sa Panimbaya, uy. No, lagi move on na ta sa Panimbaya. Mga kapaglaom, muadto ta sa birthday bulletin. Atong tanaw ng mga birthday Happy celebrant. birthday to Ruby Haverina. Yes, happy birthday! Happy birthday, ma'am. May Antlenios. Happy birthday, ma'am. Happy birthday! Christina Rondino. Happy birthday! Carlo Alonzo Aninyon. Happy birthday. Miles Takindingan. Happy birthday! Jude Valiente Valdez Pedro. Pedro. Elvin Arante Agonias. Happy birthday. Elvin Arante, nabalik na. Boy Roda Canubas. Happy birthday! Berlin Vecarianta Daday. Happy birthday. Daddy May Igsoon ni Pahilangko. Juan. Happy Glenn. birthday! Glenn. Claire Happy May Visido. Happy birthday. Almar Anga. Uy, Happy kuya. birthday. Igsoon Uy. ni Kuya Boss May. G. Kirchi May Ayed Ablo. Happy birthday. Happy birthday! Yes. Happy birthday. Okay, og napa Napakoy diri gudugan. og ako ang mama si Lolita Indino dito mi atong Wala, Wednesday. Gapilya. Wala koy internet. Happy birthday ma. Thank you kayo sa imong pagpakatao sa imong buutan nga. Yes, also Og ako ang pagkumangkon si Kimberly Indino Mibato. Then si Maying Baang. Happy birthday ninyo. Yes, happy birthday po ni birthday. Ate Abby Perez Durano Perez. Happy birthday. Okay, napaisa diri. Happy Okay. birthday sa pinaka-cute, pinaka-macho, pinaka-gwapo na akong kuya, Uncle Charles Kin Ladera. Ay, Kin, diya sa Talisayan. Happy birthday sa nimo. Atong katahan! Atong katahan! Oo. Novi. Happy birthday to you! Oh, diba? Sa tanan nga nag-birthday, ang panalangin, bless. ang gugma, magauban kanunay. O, Amen. libre hapon mi ninyo. Yes. So, Alright, meron ta let's sa proceed to our greetings. greetings. Ato ta sa Okay, ating una ko. greetings. Okay, Sige. ako sunod. Og napadala diri si Okay, good morning. Happy Sabbath sa among pinalangga ang nanay, si tatay ug si sir, si Mr. and Mrs. Hakub Evangeline Villagracia sa Kulipapa Church, Kulipapa Hinubuan, Negros Occidental. Sa tanan nga nagatanaw Kulipapa Church, si Gromwell Tininsya and family, Terry Cortez and family, Aden Ladiao family, Jimmy Cambahiran family, Libby Ingkoy family, Cabalnero family, Osias Cortez family, Angging Inpanso family, and Verde family. And Balero family, Edgar Inponso family, kag tanan nga nagatanaw sa Kulipapa Church. And apil po dire Tita Tito Tuas sa San Jose Antique, Tatay Mayra, Tia Dina Inday Rakil, Tiyo Mumoy, Auntie Mick Lunsidon, kapag mga bata kag manong Panoy family, happy Sabbath sa tanan from Nini Disido, Inday Perli, Toto Jiban, Toto Dahunan, Jakuking kag Bibido. Okay ni? Yes, Happy Sabbath din oo. nyo. Ako pong gigreet mga kapaglaom atong newly registered nga mga teachers. Yes. Diba? Congrats. Congratulations! Oo. And ako pong gigreet ang mga students sa Adventist Medical Center College, ilang graduation karon and tomorrow. So happy graduation. And Ma'am Joy Hetchanova, hi ma'am, no? And good morning sa tanan. Akong mama at papa, of course. Okay, happy watching and thank you so much for your support no, sa itong mga kaigsunan diya sa Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Labi na ni Brother Joven Requina and Brother Nicanor Licaya Jr. Happy Sabbath sa inyong tanan. And happy Sabbath also to Pastor Robert Villardo of Advent Blazer Association at ang ating leader dara. Nahimo sila og association karon diha dapit sa Claveria. Basta diha dapit sa Claveria, nalimo ko sa lugar. And also happy Sabbath also to their association president, si Brother Catalino Cali Jr., sa ilahang layman, si Brother Esperidon Marciliana. Happy Sabbath sa iyong tanan diha. Ug kang Kuya Ramilya sa Balingwan, happy Sabbath Kuya. Hello nga nagtanaw ani nga programa no. And happy watching also and happy Sabbath to the United Soviet Association Youth sa ilang himo Youth Crusade karon. Congratulations and praise God
for your efforts no sa kang kauban usab sa ilahang youth leader dito si Brother Cristituto Namyon o sa district leader si Pastor Jimeno. And also happy watching also Ate Didit Ranan o sa Ranan family diya sa Ligapawan, and Ma'am Ruth Dal and family diya sa Camiguin, Ma'am Rebecca Kabahit diya sa Hingoog, and Pastor Jemer Kabahit, Sir Eddie, Sir Emmanuel Mar and family, Sir Joe Pialago sa Hingoog sa Retirement Hospital, and Hope Radio Hingoog, and Mama Papa diya sa Quezon City, and Lolo Roger sa Marikina. Yes, Happy dunga Sabbath. greetings, happy Sabbath sa among tanan diri sa balay nga nagtanan Hope Channel, sa akong asawa Rachel, sa akong mga anak Justin, Nikki, og si Janessa, og sa tanang kaigsunan diri sa Payaw. Happy Sabbath sa tanan. Greetings from Elder Romel Bungabong. Dunga greetings, good morning and happy Sabbath to all. Labi na sa Pamilya Arena from Iligan City. Good morning sa tanan and happy Sabbath from Apos Church, Lebak, Sultan, Kudarat. Kung natin mga viewers diya sa Libak, no? Daghan yung tag na himamat dito sa MVC sa atong miagi. Morning to all and happy Sabbath to all. Baligwan Siokon from JM Padua. And happy Sabbath also sa amo ang sa Harliga family diya sa Barubo, Surigao nga naka dito mo suhuton. mi og nakapamutong mi sa ila. Oy, kalamig, no? Puho na to tag suhuton. Yes. So padan. Okay. Sige. Okay na. O padan ito sa atong mga greetings. Nag-join na to karon Pastor James Amado. Pastor, good morning. Wala kita nakasulod no. Sa next Sabbath kung kusog ato ang connection, padayon ta mangumusta gid mi ninyo diha kay amoy kalipay dinhi nga kamo diha nagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. And nag-join na to karon simple ako migoy Daryl Lictin. Bye. Good morning diha bye sa China. And Nikki Katoliko, Ansisil Katulpo Suralta. Nag-join na to si Joe Puntelias. O daghan pa nga nag-join dinhi. Taas-taas na kayo. So ako pasalamatan Ma'am Cora Wahiman. Thank you so much sa imuhang matahong flowers and Doc Wahiman, thank you kayo sa inyo ang suporta. And sa tanan nato nga mga partners, sponsors nato, thank you so much. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo sa inyo. Walay hunong pinakakusog nga suporta din sa Hope Channel. Amen. Thank you so Salamat, much. sir. Padayon na sa pag-greet, no? From Sam Tuboso of Pandan, Antique, happy Sabbath sa tanan nga mga kaigsuunan sa Payaw Church gikan ni Loloy Bungabong. Happy birthday, Kuya LD Gumban. Kuya Andrew, no? Ate Charm, Ate Lovely, and Kuya Christian, thank you so much, no? Sa inyo pong kanunay nga pag-uban, di ba? Kanawa. And magkita-kita ta soon. Alright, napaisa diri day. May buntag mga kapaglaom. This is from Israel, Diadem Monticelio, watching here from Uzami City with J. Ford. Kanyo, happy Sabbath mga kapaglaom. Salamat kayo ng mga kaisunan, no, mga amigo. Na amigo naman dito sa mga correspondents po din sila no, sa Hope Channel. Nagtapan sila dito during sa Lagi no, asa mo pasalubong? dito sa wala. MBC. Uso naman ito. May pasalubungay. Kalintan. Uso. Kung mulakaw ka, ay napagdahon. Dili, muna, dili lagi ko kay Ma'am Muragyapon. Angel, hopefully Yes, happy magkita-kita Sabbath, lang sunod Mami. next Sabbath. Pa-shoutout diri from Erwan, Bruce, Andres. Pa-shoutout Andres family diri sa Pisan Church. Happy Sabbath to all. Sir Jester, mga Hope Channel volunteers. O yung mini thank you so Pastor much. Lagunday, maadto mi sa Libertad kay doon na camping dito. Tulo ka district mi yata na. Kita ta diha sa Libertad kami ni Pastor Lagunday. Pastor James, nag-comment kanina sa to ang Near near Panimbaya. Panimbaya. Mag-volunteer ko mag-breach. Wow! Kaila siya aning letter sender. Kaila siya. Excited sa tanong. Pero basta gwapo ta, magagwapo ta, di kita mataranta ng mga babae. Dili man. Dapat confident kasi Dapat mong mag-effort po mo. diya. Effort, Dili may sila effort. nang Be true to dagway. yourself. Ang kagwapo, Kamong nana mga sa imong... babae, ang kaluyahon ninyo, pagpaubos lagi sa mga lalaki. Pagpaubos, Hala. timpla, kung sa'yo itimpla diya, serbisyuhan. Ayaw na, 2 ka bulan na pinakalayo ninyo. Dapat ka ng effort, hantod-hantod na ha. Oo, dili nang Pagminyo ingon. na Oo, ha. dili. Ay, depende sa... Ha? Depende Pero sa... dili effective sa tanang babae. Magmupo na ta sa Dire Panimbaya. Pili ra po. So, asa man si Pastor Dire? Sin, Oh, salamat sa paglantaw, pagsuporta. Okay, ang Hope Radio Jensen. Sa tanan ng mga Hope Radio nga nag-live sa Panimbaya sa Kabuntagon, sa Harana sa Kabuntagon. And sa tanan nga mga kapaglaom nga nagbutang og mga amplifier sa inyong barangay, mga trumpa nga itukar ninyo ang Harana sa Kabuntagon. Daghan kayong salamat sa inyong suporta mga Yes, labo kapaglaom. na yes sa atong GSAT viewers. Yes. Napaisa Oo. din no. From Busji igid ni siya. Greetings to Geraldine kanya Dala Angaw, kay Hans Joseph and Quinster, Tita Jeneline, and Tito Rene og sa Di Mataling Church members.
Diyos. Yes. Yes. Happy Sabbath sa Og inyo si tanan Sharon diha. tuwa sa MBC, magpa-greet good si Sharon. Yes, happy Sabbath. Happy Hi, Sabbath Sharon. siya. Oo. Usap, pit. Sige, Happy pit. Sabbath na Balik-balik. Sharon. Hopefully magkita-kita ta diri balik. Okay, Yes. check. And good morning and happy Sabbath kang Mr. and Mrs. Saginho, no? Ato na silang mga viewers. Good. Mga kapaglaom, thank you so much, no? Sa time ngayon yung gigahin. Aron, makikuyog ka na mo. Kami naghinaot nga, ado na mo'y nakutlo nga mga pagtulunan pinaagi sa atong programa. Karon mahumanta, pero magkita-kita ta sunod Sabado. Isa na pud ka oras og to nga ang atong bahin-bahinon, no? Sa atong mga segments nga diin kita makatuon og mga makatabang sa atong spirituhanong pangkinabuhi. Mga kapaglaom, ayaw mo kalimot og like sa atong page Panimbaya sa Kabuntagon World as well as sa tanang programa sa Hope Channel. Inyo lang i-type ang mga title sa program and mo appear na siya diretso. Mga kapaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado. Atong ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato kigasa. Akong papa, si Amado Indino na nagtanaw sa Matanaw and si Batalon Family. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburanag naghatag duang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Bye! Happy Sabbath, everyone!